Palitan ako sukli ana. Ate, uy, sige panugo. Dili na lang yun siya mulakaw. Kapoy kayo. Ayaw na sa reklamo. Naglaba ba ako ikan ha? Gikapoy biya kay ko karon. Sige na, bana kay ka. Oh, unya, unsa may palitan nimo? Unsa ganito? Oh, tan-awa ra. Wala jud ni magibutang sa imong una-una ba? Bag-o ra kay ko nagingon ha? Sige, yaw-yaw, unsa nga ni? Ang palito nimo, bugas, asin ug bitsin. Kasabot ka? Nga, nga, nga. Lagi! Pantay na kalima kalima mong paliton karon ha? Panugo, sig panugo, dili na lang yun siya mo adto. Pero, Taysa, dakuha ning gipadala nga kwarta ni ate oy. 1K man ni bay. Pila kaya'y masukli ani no sa akong paliton? Daghan siguro ba? Bidaw, unsa ganitong gisugo ni ate nga akong paliton? Bugas, asin, bitsin. Hala! Dakuha pa gid ang sobra ani oy. Milon no, hapit libo. Ah, keep the change oy, keep the change. Nganong ako gisugo, dapat naa gisuhol. Adto na ko bet. Chan chan chan. Manika, tarak-tarak, baligya. Pwede po dutang. Manika, tarak-tarak, baligya. Barato na lang, bagsak presyo, palitan na. Bugas, asin, bitsin. Bugas, asin, bits. Hala, unsa man ang iyang gibaligya? Manika, tarak-tarak, baligya. Barato na lang. Hala, manika daw tarak-tarak nga baligya niya bay. Pila kaya na no? Hinduta siguro ana no? Wala pa bay ako'y dulaan. Lamia ana paliton oy. Daw, duulon daw nako. Basin daig ma-afford ra ni akong kwarta. Dulaan, manika, baligya. Hoy, hoy bata, tagpila day na imong dulaan. Kani, barato ra ni. Pila man kanang ma-afford na ni ako ang money? Ay, upward kaayo. Tama ra gyud na. Hala, timinga ani oy. Paliton nako na be. Sige, sige. Bagay kini sa imo ba? Gwapa kay nga Monica. Perfect timing! Be, ang binanang dulaan, be! O, bayad, oh! Oh, tara oh. Enjoy sa pagdula. Salamat sa pagpalit. Salamat, bata! Malingaw na jud ko ane. First time in my life na naan ako'y dulaan. Manika pa jud og tarak-tarak. Sige na, maadto na ko ha. Salamat ane. Bye-bye! May gani na halin dayon. Oh, 1K pa gyud. Bisag tag 100 ra to bay. Hawda gyud ako mo chill stock oy. Babot sa akong dulaan, oy! Hala! Kisugo man day ko ni ate! Kalimutan ako, oy! Saan man ako ni? Naa pa jud ko sa balay. Nawala pa ko kapalit og bugas. Oh, unsa ba gisilip-silip nimo? Asa man raming gipalit? Eh! Ay, te! Ganiha ra ka dira! Oh, ganina ra ko diri ah. Ngano naginahinay man ka? Ay, wala te oy. Naginahinay ra gud ko kay basig mapandul ko ba? Ngano nakulbaan man kay na imong naong? Wala oy. Wala. Asa man ra akong gipapalit nimo? Na dito. Gikawat. Ha? Unsa gikawat? Ang bugas gud te. Gikawat. Sa bata. Ay kuat di ka ha? Unsa man lang sa imong likod? Ay, wala te. Kanang katul magud akong likod kaning dagan man ko sa bagnot. Nadapawan. Dapat no naong nimo? Midobit? Dadadadada. Ay, mao di ay. Kalagpalit man ni kag dulaan. Gikawat manggod sa bata god. Oh, unsa man ang dulaan di ay? Kinitan ra manggod na ako ni sa bagnot te. Ikaw ha? Nagpakita di kag kabuang ha? Sige, dagan din ka bulan-bulan ta karon. Ayaw, te ba? Bugoy kay ka ha? Ah!